Good morning and welcome back to my channel. So, nandito po tayo ngayon sa Ermita at tatlong araw na po ako sa Manila kaya hindi ko na po alam kung paano mag-Bisaya. Yeah, tara. So, mag-room tour tayo. Bubo na kayo siya. So, na ako diri sa Ermita. So, muna siya ang ilaang CR. Nag-blow dryer, then ako na nagpalit na nila. And then, muna ilaang shower. And then, muna ilang kitchen. So, every time maabot ko diri sa hotel, akong kuan, ipang sprayhan ng mga kwarta din nga gikan sa gawas. So, may siya akong tubig. And then, kani siya din hikay na siya pang luto, pang kuan. Then, rice cooker. Kompleto na siya. Then, na siya mga plato, kutsara, mga tasa, baso. Good for 2. And then, ang grocery ko sang adlaw for kanang breakfast. Silly! Di na siya mawala. May itlog, and may fruits, and then, juice, Milo, and what do you call that? Coffee. At ito sa atong bedroom. Nasa like TV with Sky cable. Then this is my bedroom. And the best part niya is ang view. I'm at the 40th floor. Hala, gaulan. Sige, mag-aulan diri oy. Muna siya ko ang view. And then And then, Robinsons na diha. So, mutabok lang ko. Then, Robinsons na diha na ako mupalit og kanang sa groceries. And all that. Naadit to ang katong Dolomite sand. Dolomite. Kapot ay. Mara siya. Daulan man. Karon na daw ni nga dili bitaw siya traffic kay agi sa COVID. Wala kayo'y taxi. Wala kayo'y jeep. Balik ta sulod. Magluto na ta. Dili mawala ato ang sili. Ipalit yun ko kulay. Ay punuan diri dili pareha sa amoa. Nagpa-medical ko gahapon din. Nay. Diri duha ka buok. Diri usa lang. Duha ka buok dayon hantud karon na muiboy paghihapon siya. Sakit kayo. Dili siya sakit yun siya. Uy, imbes mo aton, kuan ron. Ulan manoon. Kiwa ka nagtagalog bay. Pero makadugayan kay masuhid ni mo sila. Lisod kayo makilalis diri. Nakagpuan. Kabuang kag-explain. So, we are going to sak. Kani mo na ba ito? Wait! I think this is it. Okay. So, atong ihay. Naglimit sa tas ato ang kalaha. Okay naman ang rice. So, nanato ang ingredients. Onion, garlic, and then sili. Then, ato nang i-marinate ang atong adobo nga chicken. Somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. It's only you, I put you first. And for you, girl, I swear I'll do the worst.
dad ko nga maluto ako ang honey woods adobo. Kaya mo may madali-dali. Dayon, kuan kaning uwa ko'y buhaton din wala na ko'y kanang giburingan ako tanaw sa lida. Mao ni kuan gawas kay mo tanaw. Oh. Actually nani sila Paul. Dayon na ay gin. Dayon kay di man pwede pagamitan kay COVID man. Ngaon ta. Mga sila ko niya kayo. Stricto man sila kung dire. Di man ka pwede magkuan, magpa-room service, magpalimpyo ka. COVID man. Ang hotel staff, di sila pwede masulod sa imong room. Kay COVID. Dayon, dili sila mudawat o ang visitors, dayon, na wag ikong tao kasulod. Kailangan pa magpa-rapid test. So, alas 4 ko naabot sa Manila. Atong first day na ko, alas 4 ko naabot. Dayon, nangita pa may testing center. Moto, gatong nakakita namin, 2 hours pa man, ay makuha ang result. So, mga alas 8 na ako na-plaster din eh. Kaya dili sila pwede magpatulog o Di sila pwede magpatulog o just na wala yung rapid test. Atong tantangon. Okay. Speech siya. Ha! Aray! Ay. Aray, sing mata. Okay. Okay. Hello. Okay, kita to eh. Pugo. Palit ko og sinilas kay kabuktuon ng akong sinilas. Nita temprato ito. Charot gapiloka. Piloka ko kay kuan. Umang lipstick ta di man makita kay gamas, di piloka na lang bongga, mong pilok. Sumuto mga dinata. Let's go.
Gaulan ba yes? Dalinas day siya. So, unsa kang gipangita? Wala ko eh. Kuan. Sinilas lagi oy, kinapulpog na niya ako ang sinilas. Mingaw di kaayo. Lami kayang lashes no. Na. Pinsaan ninyo eh. Paano siya? Natural. Natural na siya. Ngani, pag panganak na ko, ngani na ginig. Wala iba ka. Asa naman ko? Traffic na din dito. Kaya hindi traffic. Walang traffic doon. Walang taxi doon. Taxi? Wala. Cab lang. Tricycle. Jeep. Wala rin. Multicab. Balintag SM. Balintag SM kay mahal ang Robinson. Nakapurdoy. Palit. Agay. Abot na. Abot na ta. Ako'y bagong sleepers. Dagi kapoy kong video-video dito ay kay kuan. Kining hadlok. Hantaw. Kung daton tanang noon, igo. Man sa kay mag-umog na siya, bahala na siya, di na siya maunsa. Iteksan naman to sa laundry shop. So ato sang kaon atong gipa-laundry. So ang laundry shop kay $1 kay dani. Kuan tapad ra sa hotel. So ato sang naugon og kuhaon aron nata magawas-gawas niya kas ahon na lang. No? Bye. Ayo. Muna. Nana akong gipa-laundry. So night time na. Wala. Traffic sila, traffic. Ulan pa man gihapon ay sige mag-aulan dire. Muni siya pag gabi na. So ingana na siya og itsura. Kanang naluto na ang white. Kaya na to siya mix. So while hapit na siya maluto, akong gibutang ang chicken na niyang ugto. Dili sa kilit. Aron mainit. Nga ata guys, ako'y tuna with egg. And then, gani hangap adobo akong giprito. And then, rice. Pagod. Tulog na tayo.